Karong adlaw guys, moadto day tag Jollibee kay atong ipatibuok ning atong sinsiyo. Kay bawal man gid magtigom guys, unya pag adto nato sa Jollibee, gitagaan tag libre nga coke float. Gipapili dita guys no, coke float ba or yum burger. Mao nay nakanindot sa Jollibee guys. Kay kung magpatibuok kag sinsiyo, naa sila freebies. Papiliun ra ka kung asa imuha, yum burger ba or coke float. So akong gipili guys kay coke float. So bago ta mo adto sa Jollibee guys, ako sang ipakita ninyo sa akong pagbungkag sa sinsiyo. Kay unsaon man guys, nagipit-gipit na gyud ta, nahotdan na gyud tag kwarta. Kini na gyud ato ang kuoton, kining sinsiyo nga atong gitigom-tigom. Kay bawal man pud magtigom guys og sinsiyo guys, karon pa ko nakahibalo nga bawal di ay. Wala man pud naa guys sa motuo ka sa katiguling. Katiguling naman ang TikTok guys, TikTok. So wala man po na guys kung mutuo ka sa mga katigulangan nga bawal magtigom og sinsiyo kay naa daw maapektuhan sa inyong pamilya. Pero bago ta magtiwas ana guys, ato na ning bukon og tiwas ug ato na po ning iphon og sugod para masugdan na natog adto sa Jollibee. Sumaon na ni siya guys, gisulod na sa bag guys, kaya ato na ning ipatibok guys. So di na ta maglangan guys no, muadto na dita sa Jollibee, mo drive na ta padong didto sa Jollibee kay ato na ning ipatibok ning mga bala sa shotgun. So naa na ta guys, abot na ta guys. So medyo ulaw pa mo suod guys no, kay buntag pa sa sayo guys. Wala pa sila tawo. Unya unsaon man guys, mauwaw man buntag guys, pero walang mauwaw man ta nga magpatibuok raman ta. So atong i-check og balik guys. Kompleto ra ang bala sa shotgun guys. Bugat kayo ang bag guys. Unsaon man ni nga grabe man kabugat ni mga sinsiyo. Sumusulod na ta sa Jollibee guys. Ug ato nang igiihap guys kung pilay matibok ani guys. So 3,000 pataas guys, 5,000 pataas guys. Na sila freebies nga yum burger or coke float. So coke float akong gipili guys. So muadto na ta guys, mugawas na ta guys. Nagngisi na guys, pero kana guys, ako ra pa nang ihatag sa ako ang partner guys, kay dili man ko mukaon, ay mukaon naman hinon. Muinom anang coke float guys. Ako lang nang ihatag sa atong partner, atong pinalangga. Mao to guys, bye bye. Mamwa chup chup. Mo din ako. Inom ra ta guys, pawala sa kainit sa kalibutan.